Sa bisa aso yang bukan nih sa bisa aso sa itu tapi aku memang ano ko yun sa vlog ko eh. I-upload ko yan sa aking channel. Ano ba ang pangalan ng channel mo para Mr. Bohol yan. Facebook page pa naman eh. Facebook page. Maadjong buntyag DJ tuguti ko nga ipadangat kining akong istorya isip usa ka magsasaka diri sa Israel. DJ, ang istorya nga ating pagasumsuman karon walay lain kundi maunik ni ang pagtanom sa Indian pineapple. Kaning pineapple gikan pa siguro ni sa India kay gitawag mag Indian apple. Dili nato ikalimod nga kana siya pagalantawon mura gadjud siya og pinja pero not sure kung unsa gadjud ang bunga ana kay wala pa jud ko kakita og Indian pineapple. Samtang amo kanang gibuhat aduna say uban na mga kauban nga naga-prepare sa among pagatamnan ang naga-in-charge yana mauman ang Thailand worker diri sad sa Israel or diri sa farm nga akong gi-workan. Bago day kami magatanom ni ana, kailangan naga-alcohol mi ug andam kami nga maglingkod the whole day kay grabe libo-libo ang among pagatamnon karon nga Indian pineapple. Kada box, kada open na mo dira sa box, inig human sa sulod sa box ug mag-open mi sa next box, kailangan nakahinaw o nakawash kami sa alcohol para iwas contaminated ing ana sila ka instricto dire. Og tungod kay aniya pa man kita sa udnod nung pagbati, aduna di panahon nga masipyat ta nga makaupin ta sa box nga wala ta nakahinaw sa alcohol. Sakit man pa manandungon kay gusto ta mahimong perfect ang ato ang trabaho pero aduna jud tay sipyat sa ato ang pagabuhaton. Pero kanang sipyat mao kanay maghatag natog kugi o motivation nga kita magmalampuson sa atong gibuhat. Hangtod sa halos na mosalop ang adlaw, giagpas na kami sa mga field worker nga mga Thailand ug other Filipino para kami tabangan og tanom kay dili gayud mabangbang nga grabe kadaghan ang among tamanunon. Busa nangagpa sila og naglinya og didto nagpinaispasay og tanom. Bisan pa man sa kadaghanan namo nagatanom, dili gayud namo matabang og tanom tanan. Misalop na lang ang adlaw og wala pa jud kami nahuman og tanom. Busa gihipos na lang, gisulod sa box, gisulod sa cooler aron malikon pagkaugma. Pero since wala man kami duty ugma kay day off ang taga Thailand na ang magtiwas aron matiwas ang pineapple nga tamnunonon. Apan sa diyang ako nahibulong kay pagbalik namo kaingon mi og human na silang tanom apan wala pa di ay. Apan adunay 2 boxes nga naibilin og amo kining gitiwas og kutob alas 10 na human na namo og tiwas. Og dinhi lamang kutob ang akong istorya ni ining video ha. Salamat sa pagpaminaw. God bless og aduna pay sumpay ni ining akong sugilanon.